Ayong hapon na usab ka natong tanan na kung mga suking tigpaminaw ug tigpananaw. Ning usaw na usab nato ka batbaton nga kini usa ka bersikulo ug sitas sa atong balaang kasulatan nga dinhi nagahisgot nga giingnan sa atong Misaya ang mga Parasiyo nga gisirad-an ninyo ang portahan sa gingharian sa langit laban sa mga tao aron sila makasulod. Unsay atong timan-an diha mga kaigsunan, gisirad-an sa mga Parasiyo. Kung maghisgot ta og mga Parasiyo mga kaigsunan, kanausab sila usa ka pundok sa mga kumbaga tawagon nato nga nagasunod sa kasuguan. Apan sa ingon sa ato ang Misaya, mga mapag-imbabaw, mga plastik, baga magpakaroon ingnon gisiradaan sa mga Parasiyo ang ganghaan sa langit aron diin ang tao makasulod kung unsa ang ilahang gusto. Sa unsang pamaagi gisiradaan sa mga Parasiyo, unsang pamaagi gisiradaan sa mga Parasiyo ang ganghaan o ang gingharian sa ato ang labang makagagahom aron ang mga tao pagadunggon kung unsa man ang ilang gusto. Kini ang kamaturan nga siguro karon lang ninyo nadungog o karon lang ninyo mahisayre nga adunay ginatawag password, adunay ginatawag nga channel, adunay agianan na dapat ang tao dunggon sa iyang mga pag-ampo ngadto sa atong labang makagahom. Pero unsa ang gihimo sa mga Parasiyo? Gisiradaan. Sa unsang pamaagi kini gisiradaan? Ang mga tao karon sa kalibutan, dili nato ikalimod nga kanunay silang nagsampit, nangaliya, nagampo sa atong labaw na makagagahom aron pagadunggon. Apan sa luyo sa tanan nga mga pag-ampo, pagpangaliya sa ato ang mga kaubanan nga katawhan ining kalibutan, wala sila pagadungga o wala matuman ang ilahang mga pangandoy. Tungod kay wala sila makaabot sa gitawag natong password, susi. Kaya naman, ingon ang ato ang Misaya, tamong mga Parasiyo, gisiradaan ninyo ang ganghaan sa gingharian sa langit para sa mga tao. So, mintos adunay susi na dapat maabli ka na aron madungog ang atong mga tuyo ngadto sa labawong makagagahom. Unsa ka na mga susi o unsa ka na mga password, dili kalimod sa atong kapupudan o sa atong kalibutan nga kita nagasampit sa pangalan sa ato ang labawong makagagahom apan wala kita gidungog. Nakasulat diha sa buhat 4:12 nga walay lain nga ngalan nga diha kaniya sa silong sa langit mga luwas kita. So usa day nga password nga dapat nato nga subayon og sundon aron kita maluwas og pagadunggon. Pangalan sa silong sa langit nga diha kaniya mga luwas. Pangalan ang password, pangalan ang tubag, pangalan ang susi aron kita pagadunggon. So unsa ka na nga pangalan nga kanunay nga atong gamiton aron kita makaabot sa atong gusto nga destinasyon aron madungog ang atong mga pagpangampo. Tama ba nga halimbawa manalangin ka, magampo ka gamit ang pulong nga gihatag sa mga hintil, gihatag sa mga Parasiyo, nganhi ka nato unsa ka ng mga pangalana o susi, kumbaga nakita na nimo ang pultahan ganghaan sa usa ka gusto nimong adtuan apan ang imong dala nga susi dili mao. So pag-abot nimo normally, pag-abot nimo sa usa ka gusto nimo niabot na kas ganghaan, imo na ang susian ang maong pultahan aron ka makasulod. Pero pag-abot nimo sa lock, dili kini maabre tungod kay ang susi nga imong dala dili mao ang susi nga sakar o sakto ni adto nga pultahan. So
Kaya ang akong ginaingon sa una nga ang susi di ay pangalan sa atong labawng makagagahom nga diha kaniya mga luwas kita. Aron masulbad kita di ay pangalan. So unsang mga pangalan na ang gihatag sa mga parasiyo nganhi kanato aron kita mahisalaag. Una, unsang pangalan sa labawng makagagahom nga alang gihatag kanato? Di Dios. Roman, Dios. Spanish, Diyos. Pilipino, Diyos. English, God. So, kanang mga pangalana, sama ka na sa mga susi, nga diin, pag-abot na to sa maong pultahan, wala kita makaabli, kay dili mao ang mga susi nga atong dala, aron maabli ang maong mga pultahan. So, karon nag-ingon na kita, nga wala man ko gidungog sa atong labang makagagahom sa akong mga pag-ampo ug mga pagpangalya. Ang tubag, mga igsoon, wala nimo madala ang matuod nga susi nga dapat nimong iabli sa ganghaan sa langit aron madungog ang imong mga pag-ampo. Sa ingon sa atong misaya, kamong mga parasiyo, gisiradaan ninyo ang portahan sa gingharian sa langit para sa mga tao. So, diha na mga punto, diha nga bersikulo sa maong sitas sa Biblia, nakita na to nga gisiradaan sa mga parasiyo sa pinaagi sa paghatag kanato sa mali nga pangalan. So bisang sao na to kampo mga kaigsunan ko, dili gyud mahitabo nga dunggon kita, kay dili mao ang pangalan nga atong ginasampit ngadto sa labaw natong makagagahom. Unsa ba gid ang matuod na pangalan nga kini mao ang susi aron maabli nato ang ginatawag natong gingharian sa langit, aron madungog ang atong mga pag-ampo ug matuman ang giingon dinha sa kasulatan sa buhat katulisi nga wala ilang pangalan nga diha kaniya mga luwas kita. Unsa kana nga pangalan? Ingon sumala sa Exodo 3:15, nagaingon ang atong labaw nga makagagahom ngadto ka Moses ingna ang mga Israelita o ang akong katauhang Israelita nga ang akong pangalan Yahweh nga mao kini ang pangalan sa labawng makagagahom sa imong amahan ngadto sa imong mga kaliwatan ug pagatawgon ninyo ang akong pangalan gikan hangtod sa walay katapusan. So mga kaigsuunan kong tigpananaw ug tigpaminaw, so tao nato sa makadaghang higayon, unsay angay natong buhaton. Gihatag ko na kaninyo ang guide aron kamo makakita og makakaton kung unsa ang angay pangalan nga angay natong pagasundon. Ingon sa Exodo 3:15 nga gikan sa pagasalin sa Paleo Hebro nga kasulatan nga kini diin mao kini ang pinaka-original nga gikuhaan og mga lingwahe nga nakabaton og Greek na mga Biblia. Yahweh ingon si ang atong labaw makagagahom, ingna ang imong mga anak, Yahweh ang akong pangalan, ug pagasampito ninyo ang akong pangalan gikan sa sinugdaanan hangtod sa walay katapusan. So mga kaigsuunan ko, dili na kayo nakotason, nunua kaluwasan ang nakatagana sa atong tanan kung makabot nato ang tinuod nga kamaturan, kay kini mao ang makahatod kanato ngadto sa kadaugan nga kaluwasan. Ang hapon sa tanan, Shalom.